Gipagawa sa kapulisan sa Mandawi City ang hulagway nitong uban pa mga sospitsado nga responsable sa pagtuli sa pipilakap sa saminto sod sa dakong mall sa may AS Fortuna Dakbayan sa Mandawi niadtong Sabado sa gabi kinsa gipangay gipadayon pagipangita karon sa kapulisan. Ang follow-up report ni Nico Serino. Organisado ug planado kini paghulagway sa kapulisan sa mga tawo nga nanuli sa dakong mall sa Mandawi ni atong weekend. Gibanabanang moabot sa 15 ang responsable nga dunay tagsa-tagsang tahas atul sa operasyon. Kagahapon, gipasakaan na sa PNP og kaso ang napo ka mga tawo gumikan sa nahitabo, lakip na ang 5 nga arestado ug ang 5 nga at large pa. Tulo kanila ang nailhan na sa kapulisan ang identity. Una silang nailhan sa mga alias nga Marine, Mark ug Ranger. Padayon ang koordinasyon sa uban nga mga units aron ma-monitor ang lihok sa mga suspitsado. Nagtuo ang kapulisan, wala pa makapalayo ang 5. Nag-coordinate yapon mi sa province, including sa Cebu City, Lapu-Lapu, kung possibility na dito sa ilang area. We try our best to inform them na importante ang pagsita is sa backpack or sa bag. Gitino pasab kung doon na ba'y standing warrant ang ubang suspect. Dita ka nasa north ba, basta ang kuan to is wa pagid sila kagawas dito sa Cebu. Kay tight kay nga tong security ka ng city meter sa wire gawas kung sakay sa pambot una mong iahag katong mga na kuan na kadagdahan na mo abag kalitong pambot na dako kwarta mo na mong ikuan na kung pwede makatugan dahil sa. Gipaabot pa ang resolusyon sa piskalya sa kasong robbery in band nga gipasaka batok sa mga sospek. Napanglantawan ng daan nga makapiyansa ra ang mga suspitsado. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.